Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Okay, may buntag sok sergeant, Enero 14 na, adlaw na karon sa Huwebes. So, gusto na lamang ka-adlaw mga kabrigada, piyesta na sa atong Senyor Santo Niño. Ugalan sa katikaran ng mga impormasyon, may kalibutan sa dakong kapiestahan sa Senyor Santo Niño. Tutok lang kamo kay live na itong makauban, ang mga organizer sa piyesta din sa Barangay Bula. Ako si June Mendoza. Ayan, we're all very excited, no? Nga makiduyog din sa itong mga kabarangay din ha sa Barangay Bula. Good morning mga kahataw. Good morning, morning everyone, especially mga mommy, because it's another day na usab. Nga kita magkauban o maglingaw-lingaw din sa morning hataw. Sa mga inahanggalain ang paminaw, tungod sa yun ni Matala. Alam kay tulog no, o gitog na o gumikan sa panahon, inom lang sa power sa soya coffee. Nga gama sa prutas, gulay o herbs. Nga walay side effects sa kalawasan. Kini si Kabrigadang Leila. Yes, so, kabrigada. Good morning, Luzon, Visayas, and of course, Mindanao. Siyempre, sa mga deboto ni Senyor Santo Niño, bangoy na, gising na, tutog na sa morning hataw. Throwback Thursday today. Good morning sa mga estudyante. Hapit na malate. Apa, naka, sa pailang pag-eskwela pa nakatutugyapon sa morning hataw. Diri lamang inyong masaksihan ang mga dagkong balita. Nga sarang ninyong makuha ng giya. Kirigihapon, Brigada Jessa Laduna. Siyempre mga kabrigada, Brigada Jessa, Brigada Leila, good morning sa inyo. Hisgutan ang piyesta mga kabrigada. Bago tayo maghatag ng mga situational reports o mga updates sa piyesta din sa Bula, magpasalamat tadaan mga kabrigada sa itong major sponsor, ang Brigada Healthline Corporation, ang ilahang mga produkto mga kabrigada, Dry Max Herbal Dietary Supplement Capsule, Curamed, Power Shot Herbal Capsule, Calcium Ascorbate Guard C mga kabrigada, nga kagabi, naghatag og kalipay sa itong mga kabrigada din sa Bula. Wow! Ano nangyari kagabi? Secret. Ah, a secret gabi, pa ba yun? Kabrigada, gisugdan ang brigada, first brigada challenge, video kay challenge. Okay. Nagmalampuson kay grabe ang participation sa mga taga-Bula, mga residente sa Bula. O ang mga singers, daghan mo rin mga singers niya sa Bula. Ay, grabe. Bisag, way bayan. Sige, kanta lang. Kay talag, Juan, good. Grabe good ang ilang performance nga gipakita. Okay, so ipaklaro lang nato. Para naman po susunod nato ang video kay challenge. Tomorrow you'll be in Kalumpang, di ba? Sa Kalumpang. Sa egg. Sa egg, Kalumpang. Egg, sa egg. Sa egg. Akala ko sa egg. Okay, sa egg, Kalumpang, ang bongga. Kailangan ba ng registration? Kailangan ba magbayad? Wala ba nun? Registration, libre na siya. Magpatala lang ka man ka mo. Unya, i-flash na to sa screen kung kinsa ang mga contact persons din sa inyong matag-barangay. Alright. Na pwede niyong duulan aron sa kung gusto niyong musalmo sa itong First Brigada Video K Challenge mga kabrigada. Alright, sa dugay pa mga katikanan ng mga balita, ano na ang hataw balita? Gidagsa sa gatusan ka mga residente sa Barangay Bula ang First Brigada Video Kay Challenge kagabi sa gawa sa Bula Gym. Walo ka partisipante ang nagtigianay alang sa kampiyonato sa Brigada Video Kay Challenge kung asa usa-usa nilang gipakita sa katawhan o sa mga judges ang ilang mga manindot nga tingog. Apan usa lamang sa walo ang gideklara nga kampiyon, daog ang 41 anyos nga si Ronnie Escorial nga residente sa Zone 7 Barangay Bula. Gikanta ni Escorial ang sunatang Forever, tundin miani kinagpagdaya gikan sa mga audience. Nakakuha usab si Arnold Cuenco sa second prize, samtang third prize ang kang Romeo Flor Fajardo. Nang hatag usab ang brigada o mga giveaway sa mga audience alang sa dugang pahalipay. At ang usab ang mga sunod pa mga brigada video kay challenge sa basketball court sa Saeg, Barangay Kalumpang, karong adlawong Biyernes. Kasado na ang security plan alang sa kasaulugan sa piyesta ni Senior Santo Niño sa Barangay Bula. Andam na usab ang ilang mga personaheng ipang-deploy. Muhatag og kalinaw sa lugar ang mga personahe sa Joint Task Force Jensen, Traffic Management Unit, City Public Safety Company o mga force
Multiplier. Adunay upat ka checkpoints nga nakatakdang imuntar ang Bula PNP ug magmuntar usab sila og command post at ubangan sa Senior Santo Niño Church. Aduna usab naka-standby nga ambulansya alang sa medical nga attention ug fire truck gikan sa Bureau of Fire Protection. Gilaom man lamang sa kapulisan nga dagsaon sa libuan ka mga tao ang concert areas lakip na ang fluvial parade. Sa maong ihapang niyo sa kapulisan ngadto sa katawhan nga makig-alayon aron masiguro nga hapsay ang kasaulugan. Yes, ma'am, ready na po, especially ang Police Station 6 and the whole force sa General Santo City Police Office para mag-celebrate sa Barangay Bula 38 Patronal Fiesta. Ginawag nyo na mo, panawagan na mo sa tanantanan ng mga pamuluyo, community, is that makikooperate sa pagkandak na ito security ni atong celebration diri sa Barangay Bula. Kay ang PNP, dili lang single-handedly nga makaya sa PNP para i-provide ang security. So kinawag na mo ka mo yung tabang na para ma-maintain na ito ang peace and order during sa whole duration sa fiesta sa Bula. Iwasan na ito magdala og dagang gamit. Most especially magpakbag or katong mga init sa mata sa mga lalo na mag-iisip og dautan mabuhat ba, lalo na mga necklace na ito, na mga kanang kakinang-kinang ba. Walay pang balita, gisiguro karon sa Socoteco tungod na sa ilang mga konsumante nga kung or maubos na ang mamahimong power rate kun sa Rangani Energy Corporation na ang musupply sa kuryente. Kini tungod sa gamit ni ining uling itandi sa mga power plant nga gagamitan og diesel o bunker fuel. Ania ang report. Anaa sa 8.018 per kilowatt hour ang ginabayaran karon sa mga konsumante nga tuna sa South Cotabato Electric Cooperative 2 kon Socoteco 2. Apan posible kuno kining muubos tungod ugaling gikan na sa Sarangani Energy Corporation kon SEC ang mosupply sa kuryente sa Socoteco 2. Kini ang gibutyag sa Socoteco 2 human nga nakatakda na kunong i-terminate ang mga kontrata sa ubang power providers. The rate of PCC is around 590. So, dako kayo siya ng diferensya. So, mababalik mo po sila ng rate. Ugaling magsugod na ang operation sa planta sa SEC. I-terminate usab ang kontrata sa mga power providers sama na lamang sa TMI nga dunay rate gikan sa 9 pesos nga tuna sa 12 pesos per kilowatt hour ang singil. Samtang terminaton usab ang kontrata sa SoEnergy gikan sa 14 pesos nga tuna sa 50 pesos per kilowatt hour ang singil sa Socoteco. Ug inay nga 30 megawatt ang kuhaon sa Socoteco 2 nga tuna sa mapalad panuban kini sa 20 megawatts. Sa maong pamaagi, makubsan kuno ang ginabayad sa Socoteco. Kung itandi sa mga nahisgutan, 4 pesos nga tuna sa 5 pesos per kilowatt hour lamang ang singil sa Sarangani Energy Corporation sa Socoteco 2. Yung rate namin is I think nasa range ng 5, close to 5 pesos, di ba? Generation charge, which is much lower dun sa mga diesel. Sa pikas bahin, sumatotal nga 200 megawatts ang dili masupply ng kuryente sa NGCP sa Socoteco. Apan gisiguro ni Engineer Crisanto Sotelo, manager sa Socoteco 2, nga walay mahitabong brownout tungod bisan pa man nga nahugso na ang tower sa NGCP gikan sa norte. Masuplayan gihapon kita sa kapartner ta mga power providers. Ewan ko itong taon na ito ilang beses na sabotay yung linya somewhere in Carmen and Tabacan, and we will suffer that sometime in October at that. Nagkaroon tayo ng bani. Pero yung mga rate na mga bombings, yung binubumba nila, that line going to Cotabato City, so medyo hindi tayo na napiprahan dito. Pero kung under na ito, kahit opposing nila yung tower doon, kaya na tayo supplyan ng SEC. Kung mahina yun ang pag-operate sa planta, 70 megawatts ang sumatotal nga isupply nga kuryente sa SEC, kanto na sa mga konsumante sa Socoteco 2. Pagpangandam na usab kini sa bulan sa Marso, Abril, Mayo hangtod Hunyo. Tungod, miubos na ang power supply sa NGCP PESAM, nga kung kaniadto 60 megawatts ang ginasupply, karon anaana lamang sa 33 megawatt. Ubos man ang singil sa SEC nga tuna sa Socoteco, apan wala gihapoy ka siguraduhan nga human sa pipila ka tuig mao gihapon kini kaubos ang singil sa planta ngadto na sa mga konsumante tungod nagadepende gihapon ang rate sa presyo sa imported nga uling nga ginagamit sa planta.
Nagpadayon karon ang paghanay sa COMELEC gun ban pinagi sa tabang sa Philippine National Police kun PNP o sa Armed Forces of the Philippines kun AFP. Base sa ilang conference sa PRO 12, ilan ang gitunaan ang pipila ka mga dapit sa Tibok Rehon 12 alang sa ilang pagpatuman o mga checkpoints. Ibrigada mo, Faith Dandoy. Ito naging kaduda-duda kayo. Pero hindi cooperative yung driver o nagmamaneho ng sasakyan. You look for other violations. Kini ang nahimong senaryo sa Gipaygayon Conference tali sa labaw sa Commission on Election kun COMELEC sa Rehiyon 12, kauban ang kapulisan sa Rehiyon 12 o sa armadong kusog sa rehiyon. Kung diin, ilang gisgutan pag-ayo, ang mga lokasyon din angay silang mupahigayon og checkpoints. Kinialang na usab sa paglikay sa unsamang kakulian nga posibleng mahitabo atol sa nagkaduol nga eleksyon o bisan pa sa campaign period. Kami sa COMELEC, kami ang may hawak ng lahat. So, ibig sabihin nun, sila bilang deputized sa agencies ng COMELEC, they are duty bound to implement the pertinent COMELEC rules and regulations in relation sa forthcoming May 9 elections. Just like previous election period na ano ngayon, yun pa rin yung nung previous election period yan pa rin kung ano. Kaya nga ang purpose niyan yung meeting namin para makikita kung iyan pa rin ba ilalagay natin sa elections watch list or i-just remove it totally. So, the mere fact na nagkakaroon kami ng validation na ganyan, ng conference, makikita namin. Dahil sa joint effort, cooperation and coordination ng AFP at saka PNP, makikita namin kung ano ba ang i-consider natin na AWAS or the elections watch list. Kahibaluan nga una nang mipahigayon ang kaning officer in charge sa Police Regional Office 12 nga si Police Senior Superintendent Antonio Taylan Jr. may kalabutan na usab sa pagpatuman o gun ban sa Rehiyon 12. Apan kaganina sa gipahigayong Joint Peace Security Coordinating Council kon JPSCC lakip na niini ang Armed Forces of the Philippines. Dilila ang Joint Task Force Jensen apan lakip pa ang 1002nd Brigade, 61st Brigade, 62nd Brigade, 27th IB, apan lakip pa ang 1st Marine Brigade. We will implement the gun ban as prescribed by the COMELEC. Lahat naman yon is sakop, nasa sakop rin. At particularly sa Jensen, we will be implementing the gun ban. Sa pagkakarona, nagpabilin usab kuno generally peaceful ang pagpatuman o gun ban sa Tibuok Rehiyon 12. Din aktibo usab nga nakigalayon ang kapulisan sa Tibuok Rehiyon. Ayong sa watchlist naman yon, yung mga barangays na mayroong kagaya sa may mga barangays na mayroong sightings ng NPA, yun yung areas of concern natin na kumbaga tinututukan natin kasi we anticipate na baka merong election-related violence na mangyayari. So they remain in our watch list. Well, let us observe the pertinent rules and regulations in connection with the forthcoming May 9 national and local elections. More particularly, dito po sa pag-i-implement po natin ng gun ban. Faith Dandoy, Brigada News. Dako ang pagtuon Jensen Mayor Nel Rivera nga wala ay nawala nga kwarta sa Paskuan sa Jensen 2014. Kini ang gibarugan ni Mayor Rivera human nga init kining gisgutan sa sesyon sa sanggunian panglungsod tungod halos usa na katuig ang nilabay wala gihapon maliquidate ang halos usa ka milyon nga kwarta sa Paskuhan. Nasaran nga gipatawag sa konseho ang DepEd Philip Pabelic ug City Administrator Attorney Arnel Zapatos. Kay buluan nga ginasuta sa SP ang tahong usa ka milyon ka pesos nga kwarta gikan sa koleksyon sa LFEA market nga wala kuno na liquidate. Apan sumali ni Pabelic nga nahatag nila ang tanang resibo. Question pa ni Mayor Rivera nga gitugyan na nila ang kini sa Commission on Audit o COA nga mo ay musuta sa liquidation. Well, basically, naalaman na sa COA, i-liquidate naman na. And nalay gamayng problema sa proseso because the time ang Tourism Council should be directly reporting sa DepEd because DepEd ba na itong partner. So basically, wala lang magkasinabot. So there's really no 1 million. It's pure receipts. Kung naa maidagan, mga resibo, but it's receipt. It was done in good faith.
kung giunsa man namo siya pag gasto, it's all documented and with supporting documents. Basically, wala may nakita na akong problema kay gitan-aw na akong record. Whatever was collected sa bazaar, nag-reflect man po sa atong City Treasurer's Office, gives gibayaran man ang taxes and everything. So wala'y misrepresentation na gibuhat and everything. So very, very transparent ang transaction. So it's up to the COA right now kung unsay ilang comments sa liquidation. And of course, for DepEd to finalize the liquidation sa City for the MOA. There you go! Alright, mga kabrigada. Dito sa itong pinakaulahing balita, mga kabrigada, ha, doon na may atubang na si SP, ang mga involved ng mga personahe, o doon na pag-deny sa part sa administration. Pero but then, of course, Brigada Laila, Brigada Jess, ha, dili na to, dili lang we will take their word for it lang. You know? Kailangan lang ginga doon yung mga dokumento kung asa magbid ang mga resibo niya ng mga nagasto sa Paskuhan sa Jensen 2014. At saka kasi, while it said that it's well documented, nandiyan yung mga documents, it took them a very long time to answer. But then again, we'll give them the benefit of the doubt. The thing is, kung huwatun ba po nato nga ma-report sa COA, pinatawag na nga sa SPA, in aid of legislation. Because, ang understanding nato ang mga kabrigada, nga nung ipatawag sila sa SP, aron nga makamove na ang ato mga councilor o maayo bang changes in policy or may ordinance mga pwedeng ipasa aron nga sa sunod ng mga festival ngayon taon minilyon po na itong ginastos, dili na basta-basta nga di maliquidate or maadto na lang sa wala ang minilyon nga fund para nining kikayon ng mga festival. Yes, that's super true. And syempre, unya at ililino, dili lang kalilangan atong ginasaulog usab. Later sa atong pagbalik, mga kabrigada, ato na masaksihan, syempre, live the live. Dili sa atong studio, ang organizer sa Senior Santo Niño Festival, ika-38 kini mga kabrigada. O syempre, sa pagbalik, lamang ka na sa Morning Hataw. Katauhan na kung uyon sa herbal supplements. 80% sa tao sa kalibutan ang gagamitan og food supplements, samtang ang nahibiling 20% ang nagagamitan og mga synthetic drugs. Sumala pa sa gipagawas nga datos sa World Health Organization, kinitungod daghan nagtuo nga kulang matud pa ang ilang makuhang nutrisyon kung sa inadlaw nga ginakaon lang ang saligana. Ang food supplement ang gadugang og saktong nutrisyon sa kalawasan aron nga mapabaskog ang resistensya aron malikayan ang nagkalain-laing balatian. Daghang mga butang ang dili malikayan nga maoy makaapekto sa panglawas sa tawo ug nahimong tuboran kini sa bisan unsa mang mga sakit. Ang processed foods, stress, pollution, unhealthy lifestyle ug sobra sa pagpanigarilyo ug inom ang mga butang nga mamahimong sinugdanan sa pag-angkon ug balatian sa kalawasan. Sa mga nagkalain-laing kalihukan sa katawan, dakong tabang matud pa ang mga herbal food supplements aron nga makuha ang saktong nutrisyon ug mamahimong luwas ug dili daling mataptan sa bisan unsa mang balatian. Kining bahina hatod kaninyo sa Curamed Herbal Capsule. Curamed Herbal Capsule, laban mo to. Welcome back mga kabrigada sa atong mga kaigsunan diha nga dunay plano sa pagtambong sa kapistahan ni Senyor Santo Niño ug sa mga events ato sa kapistahan din sa Barangay Bula. Ato makauban karon mga kabrigada si Roel Granfon, mga kabrigada nga maghatag karon og katikaran sa maong kapistahan. Good morning sir, Roel, good morning. Mahayong buntag, Brigada June. Okay. Brigada Lela, Brigada Jessa, og sa mga tigpaminaw sa brigada, mayong buntag ganiyong tanan. Alright, siguro Sir Ruel, una na akong pangutan na nasayod ng long week ang celebration sa Bula ng piyesta sa Santo Niño, pero ugma ang highlight gyud sa piyesta. Unsa pa yung mga sayran sa atong mga kabrigada, mga activities din sa Bula ron? So sakto to yung mga brigada Juno, nagsugod ang ato ang mga kalingawan. Pagsugod po sa tuang nobena mas katong January 6. So nightly affair nagitay mga kalingawan sa gym, nagkalain-laing klase mga show ug mga pa-contest. Ug mapuhon mao na gyud ang adlaw sa tuang kapistahan. But usa tamad to ug maaunyang hapon ang dispiras, usa sa pinaka-highlight food is kining inland procession nato. Libuan pod ka mga deboto ni Senyor Santo Niño de Bula ang parada kay
mao man ay pinakaunang paggawas ni Senior Santo Niño sa ato ang parish church. So mo na ang usa ka pinaka highlights karong adlawa. Pagkaugma pohon aduna tay usa ka pluvial nga mao traditional kuana gina nagikan pa sa kaniadtong ng mga bangka, buksay-buksay pa. Mm-hmm. Antot karon nga morag na abot po sa ni aning nga generation nga dagko-dagko na po nga mga sakyan ng pangdagat. So, sa ugma po pohon, ang ato ang mga masses ni abot na takaroon o 11 mass. So, gikan 5 o'clock, hantod na na pag 11 sa gabi. Mm-hmm. So, halos every hour naagit tayo paghihigayon nga misa. And then, naabot tayo kasalan ng bayan o naapoy binyagan ng bayan. Kini siya nga kasalan ng bayan o binyagan ng bayan bago ni karon nga nahitabo sa ato ang parokya kay kaniadto wala man tay kasalan ng bayan o binyagan ng bayan. So karon lang ning tuiga ang nahitabo hasta pod ding 11 nga mga misa nga nagkasunod-sunod. So mo na usa sa mga nabag-o na to karong kapistahan. Alright, so Sir Well, imong na-mention ang inland procession nga parte sa selebrasyon sa Barangay Bula silang kapistahan. Unsa ka taas ang stretch sa maong procession, Sir Well? Dili na ko kayo mapartial kay wala man gyud tay ginahimo nga official pag sukod niya na. Pero from asa mag-start ang prosesyon o asa mahuman? Mag-start ang prosesyon, siyempre sa tuang simbahan kay may misa pa man. Sa bula. Pagkahuman, muna na mo start ang prosesyon sa tibok bula. Balik na po sa simbahan. So pag-abot ni Senior Santo Niño sa simbahan, makasaksi tag mga fireworks. Ayan, ang tanong ko po, daghan man gyud ang gusto nga tambong ni ini Sir Granfo no Sir Ruel. Igikaingon nga aduna daw kamo mga certain mga dapat may sticker. Pwede ba nga mo barge in na lang o mo gate crash na ang kinsa gusto mo adto maski wala tong mga gikaingon nga sticker. Pwede pa ka-explain sa mga interested nga kabrigada nga mulaag dito sa Barangay Bulaugma kung paunsa makasulod og makalaag dito. Ah, okay. Thank you, Brigada Lela. Ang kanang with regard sa sticker na to, number one, ang unang i-control na to diya is kini mga public vehicle, kina mga tricycle. So, nahitabo, ang Barangay Council of Bula, nagpahigayon og sticker, ang katong na i-tricycle nga sticker, maura to siya yung makatuyok-tuyok sa bula. So, ang kini mga mamistahay na to, open man tatanan sa ato ang barangay, sa mga nagkalilang balay, so may tabo murag mag-double ride yun sila kana nga panahon kay wala gay tricycle sa downtown or asa nga kuan nga makadiretso sulod sa bula. So masangit gyud sila diya sa may Papa 6. So diya sa may Papa 6 ang mo double ride ka kay imo na sakyan pasulod sa bula katong nang na-sticker. Mm-hmm. And then with regard sa katong private nga mga sticker kato siya, para lang to siya sa kanang muadto sa ato ang simbahan. Mm. So, ikaw nga private, bising wala kay sticker, makasulod ka gyapon sa tibuok bula. Mm. But naalantay ginasunod nga mga one-way nga ruta nga para hapsay ang ato ang traffic flow. Ay, eto naman, Sir Ruel, no? Siyempre, last year, doon na po tayo street dancing competition. Naabaya po ni sa summer activity karon. Naagya po na siya. Anyway, gipasalamatan po na to ang atuang city government kay sila po'y naghatag o sponsor ni Ana. Mm-hmm. So, padayon gaya po na ang ginatawag na to, isda-isdaan street dance competition. Isda-isdaan. Eto naman, speaking of isda, sir, no, last year, gipagawas sa mga residente ang ilang mga handa sa dalan. So, feel free ang mukaon, feel free ang muadto. So, karon ba, nga, naghihapon ang sistema sa atong pakaon? Thank you, Jessa. Actually, ang bula, gibantog yun na siya kaon. So, yes, mo correct. Binay, ibantog diha nga, makamamista ka, makakaon yun ka. Mm-hmm. So, kanang ginatawag na mo ukong birakrakan, so, naagya po na siya, but naalay nakalahi ron kay ang kaniadto, upat rato ka street or upat ka area, pero karon gihimo na mong lima, pero gipagawas na mo sa sentro sa bula. So, just like for example, ang Jensenville, sa akop na nagyapon sa parokya sa bula, sa kaniadto, wala sila'y bandang ato. Mm-hmm. So, karon gibutangan na nato.
Ya, ang katong sa sentro nga halos tulo ka buok, giisa na lang nato para ang iban nga mga purok just like ang alunan na po diya ang magtapo ang Perisiel, Alunan, Asay. So sila po dito nga mga parokyano, dito po sila magselebrar. So atong gi pagawas maayo ang ato ang kwan nga ang involvement po sa ato ang mga kauban nga purok just like sa Rajamuda na abo sila banda para dili na tanan nga nasa sentro. Anyway, isa usara man gyapon ta ka parokya nga parokya ni Señor Santo Niño. So mo na ang ato ang design karon nga hasta ang mga lagyo mo mo-celebrate pod kay parokya man gyapon sila ni Señor Santo Niño. Yon. All right, I'm sure mga kabrigada, Sir Tata, daghan sa ato mga kabrigada karon nang super excited gyud nga maka malumbigit, mulambigit sa mga activities din sa Bula. Kung duna pa kay mga kadagdagang mga impormasyon siguro, mga panawagan sa ato mga kabrigada, invite nimo nga mosali sila og mo participate sila aron mahimong malampuson ang inyong kapistahan din sa Bula. Daghan salamat yon. Gi-invite na nako ang mga televiewers sa brigada. Karo umma pohon mao gid ang pagsaulog sa ato ang kapistahan ni Señor Santo Niño di Bula. So tanan invited kamo sa maong mga kalihukan labi na sa ato ang Santos na misa nga pahigayon sa ato ang Bula Santo Niño Parish Church. Daghang salamat John. Okay, daghang salamat mga kabrigada si Ruel Tata Granfon, usa sa mga organizers sa nagpatigayon paghihapon karon mga kabrigada nga kapiestahan din na sa Bula mga kabrigada. Katauhan na kung uyon sa herbal supplements. 80% sa tao sa kalibutan ang gagamitan og food supplements samtang ang nahibiling 20% ang nagagamitan og mga synthetic drugs. Sumala pa sa gipagawas nga datos sa World Health Organization, kini tungod daghan nagtuo nga kulang matud pa ang ilang makuhang nutrisyon kung sa inadlaw nga ginakaon lang ang saligan. Ang food supplement ang gadugang og saktong nutrisyon sa kalawasan aron nga mapabaskog ang resistensya aron malikayan ang nagkalain-laing balatian. Daghang mga butang ang dili malikayan nga maoy makaapekto sa panglawas sa tawo ug nahimong tumuran kini sa bisan unsa mang mga sakit. Ang processed foods, stress, pollution, unhealthy lifestyle ug sobra sa pagpanigarilyo ug inom ang mga butang nga mamahimong sinugdanan sa pag-angkon ug balatian sa kalawasan. Sa mga nagkalain-laing kalihukan sa katawhan, dakong tabang matud pa ang mga herbal food supplements aron nga makuha ang saktong nutrisyon ug mamahimong luwas ug dili daling mataptan sa bisan unsa mang balatian. Kining bahina hatod kaninyo sa Curamed Herbal Capsule. Curamed Herbal Capsule, laban mo to. Welcome back mga kabrigada. Diretso kita sa atong hugot lines. Ana na sa linya nato karon ang hugot king si Brigada Attorney Khan Balleque. Attorney Khan, good morning. 24 oras kang malakas. Mapalit sa mga ng butika nationwide. Padot Brigada. Iyan. Salamat po. Iyan. Kay ni Su dayon kamo. Wa na ko nyo paabuta pa mga tawhana mo. All right. Ato na yung palutso ng pangutana para taas na oras atong pag-advise. Aber, asa na tong pangutana, gikan sa tong kabilana. Alright. Aga-aga. Sikat na po sayang soundbite. Unya na ako, pang tira brigada lang na, tawhana ka. Sobra ka pasikat ba? Eh, naging malaming pasikat lagi. Unya para sa tira brigada, tawhana ka. Sobra na kay ka kapatsyok ba? Oh, sip-sip rakay kang tawhana ka. Padot! Brigada! Alright, ari na! Ang pangutana, muntik na kaming magpakasal ng 7 years kong karelasyon noon. Pero hindi nangyari. Ngayon, inalok ako ng bago kong BF na magpakasal pero 5 buwan pa lang kaming mag-on. Tama bang pumayag ako? Ayan! Pagkanindot nga, pangutana na. Alright? Brigada Julgo! Alright, Brigada Tornikan. May buntag sa itong hugot line texter. Ang akong posisyon din na ng mga kabrigada.
ang pagsulod sa pagminyo, mga kabrigada, o dili man na masuka sa katas-on o kadugayon sa inyohang engagement. Aha. Doon na may mga sitwasyon, mga kabrigada, nga 11 years lang engaged, pero di man mahuhulog mauli sa simbahan ang ilang relasyon. Doon naman po yung mga mag-uyab, nga isang linggong pag-ibig lang, pero nahimo mga they live happily ever after. Yes. Mga kabrigada, ang atong posisyon din ha, kung mao ka na, naagod sa imuha ang desisyon, mga kabrigada. Susama ko sa kanta ni Kenny Rankin ba nga, it's not how long we held each other's hand, uh-huh, but how well we love each other. Ayaw! Ang pagsulod mga kabrigada sa pagminyo, daghan o gwapo ang kinabuhi nga na yung minyo. O doon na kay asawa, doon na kay partner. Pero doon ay mga sakripisyo nga angay ni mong tumuhimuon din ha. Ang imuhang usahay, panglantaw na imo sa kinabuhi. Usahay, ang imuhang daily routine. Usahay, imong lifestyle. Usahay, bisan imong prinsipyo, bag-uhon imo na para mag-sync o mag-tukma dito sa imuhang partner, mga kabrigada, aron harmonious ang iyong relasyon. Now, ang question siguro, Brigada Tornican, kung musulod ka sa pagbuhay may asawa, question is, tatagal ka ba? Siyempre, kay daily struggle ang relasyon sa magtiayon eh. Oo. Daily struggle na siya. So, bisag short lang time lang inyong engagement, tapos magminyo mo, daily struggle ang inyong, himuon para magpabiling baskog ang inyong panag-uban. Siguro kung ay mo ang masuta nga kabong partner, kamo mag-uyab, although pila lang sila kabulan ka ron, lima kabulan pa lamang sila, kung masuta ninyo nga, ang psychologically, financially, stable naman mong duha, morally, o gubang pag-aspeto sa kinabuhi, kung stable naman mo siguro, siguro wala na ko nakit ang rason nga nung dili mo mag-suwayan, mag-level up ang inyong relasyon, Brigada Tornican. Alright. Well said. Napayak a portion sa kanta, ha? It's not how long you held each other's arms. O niya, ang itugtog ni Maki kay isang linggong pag-ibig, John. Gwapo yun. Balhin. Sagdila na siya kay kapapansin ng tawanan na. O niya. Alright. Bigyan niya sa go! Oh my God! Ayoko na mag-asawa. Charot. Hey. Ah, eto na, Atty. Kaya. Siyempre, hello Mare, good morning sa atong texter diha. Ano, siyempre, kanina makita na ko, Atty. Kaya, na-psych na ko sa iyahang question, no? Mura, gula pa man siya naka-move on, or she's afraid na katong dati niya nga relasyon, nga 7 years, gusto sila nag-uban. Karing 5 years niya, 5 months niya nga present karon, mo gihapon ang end. Mo gihapon to, mag-end gihapon sila sa ingatong nga sitwasyon. So she's afraid na dili na niya dawaton ang proposal sa iyahang uyab nga mapakasal na siya tungod kay emotionally dili pa siya ready. Makita ginahuan di pa siya ready, Atty. Kan. Ginulita ni mong kamot. Nakulong, hindi, nakulong pa siya sa madilim na kanyang madilim na kwarto. Nakulong pa siya sa madilim niyang kahapon, kaya ngayon hindi niya makita ang sunshine dahil yun ang ginaisip niya. So dili na siya nag-matter so how many years, how many months. Oh my God, kailangan ko. Nga ka muna, it's between the desire and need. Kailangan, desire ba, gusto, bagit di mo siya nga makauban sa imong, all throughout your life, makita ba ni mo siya sa, gina-picture out ni mo nga marriage life ni mo together with that person. Or kailangan lang ni mo siya para magka-get over ka sa past ni mo. Between desire and need. So kinahanglan sa tao ni mo na ate ha. O syempre na ako'y kopya din no. O syempre Atty. Kan, naala po na sa desisyon ni ate kung tama ba nga iyahang sundon kaning iyahang feelings. Like kung siya nagit ang feeling ni mo nga makauban ni mo sa tibok ni mo kaya nabuhi maging tatay sa inyong maging anak, maging haligi ng tahanan, definitely dira ni mo masulti na this is it. Between tama at handa. Yeah. All right. Hugot ni Moon. Lailim. Tama at right. Handa. Aha. Bakon palupig si Jessa. Bring it na Lila, go! Ginharos naman nila tanan. So, ingani na lang. Diretso doon lang ta sa ano, no? Tama to siya. Dagan kag example nga kanibang 3 months lang sila nagkakilala, nagkauyab, pero happy ever after gihapon, no? Paras ka nang imong ka-estudya karon sunod si Atty. Kan. Kadali lang po na sila kaayo, pero tanawa sila naka 10 years na karon. So it's not a guarantee nga taas inyong engagement, magiging successful inyong panag-asawahay o panag-uban bilang mag-asawa. Eto ang tanong, it's not always
asking kung he is the right person for you as much as asking yourself kung ikaw ba the right person to get married na. So you ask yourself if you understand sense of responsibility, commitment, because after all, pag musulod kag pag-asawa, ang kani inyong mga feelings, kani inyong passion, kani inyong kilig, inyong desire, inyong sexual nga paggustuhan ni attraction sa usa, mawara na siya. It's up to you how you can keep that, how you can maintain your love with each other lang yun, no? So ang pangutanan mo pinaka-lesson is, tama ba nga pumayag ako? You ask yourself if you're ready. And of course, kani ba nga tao? Ampuanin mo ni siya, it will take. Pag-isipan mo siya, mag-ampo ka, makiistorya ka sa mga tao nga who matter to you, kanibang pwede ma-advisean ka tungod kay dili lalim nga musulod ka sa usa ka commitment for a lifetime, no kuno, diri sa Pilipinas. O syempre lisod pud mo gawas dinha sa usa ka abusive nga marriage. I mean, there are many risks when you get into marriage. So, you ask yourself, tama bang pumayag ako? You ask yourself if you're ready. Tapos tinan mo din yung lalaki kung matured ba siya, kung committed ba siya, kaila ba siyang commitment, kaila ba siyang sense of responsibility. Kaya bang di ba siya nga ingon nga nakagusto sa'yo because love lang, kaila ba siya more than just feelings. Yung anagod nga mga ano, pero yun na, hindi ho basihan yung katagalan ng engagement para maging successful in relationship niyo. Ayan, mo lang to siya, goodbye. Thank you very much. Alright. Samtang ang akong tambag ganin mo inani, ha? It's not the time that you have been into a relationship that matters. It's the feeling of love for each other that really counts. And that, if you're both ready in all aspects, then pakasal na kayo. Go! Pakasal na, wag ka na bang dalawang isip. Take me as an example. Ako wala'y tikal ni, ha? For the record, ang akong una at ang akong dating GF, halos na pulo katuig na mi nga managuyab. Nag-uba na mi sa usa ka balay. Naanay schedule sa among kasal. Napakyas pag yun. Ang ako ang wife karon, tulo ka bulan pa lang mi nga managuyab. Paminaw, gihagit na ko niya nga magminyo na mi. Ang guwapo. Ang akong tubag, wala'y tekal na, ha? Yes. Aminado akong asawa na. Kung ang akong tubag, sure, natural. Kaya basig, mausap pa lang una-una. Mabulias. Kihagit na kukuriya sa ito pa, adritso na yung kuy. Eh, pagkuman, wala na nagag una-una pa. Naman sa kwarta, di, minyo na ta. Sige, siya maging financier. Yawa, pagkapugi na lang yun ako eh. Alang-alang bubaliban pa ko. Sa to pa, kada palang daan, pasihan na nimo. Sa'yo mo, pito lang katuig. Lima kabuan ka mo karun. Ako, tulo kabulan lang. Wala pa ganit tulo kabulan. Diretso na'y kasal na yun. Sa pa may dugayan. Nakaangay ka? Wala. Nakaangay. Dar ka. Diretso na yun. Minyo na yun. Kaya karun, kanang long-term relationship, delikado na. May pagka-risky. Ano man? Magkakasawaan, yes. Magkakabistuhan. Ingon pa sa saying, too much familiarity breeds contempt. Mauna, mao ito delikado. Ang taas kayo nga panag-uban, susama sa naitabo sa ako. And finally, ask for divine intervention. You offer it to him. Okay, you pray. And then, gora bells. Wedding bells na. Yeah. Wow. All right. Good luck na lang kanimo. Ayaw na pagduha-duha. Diretso na yun. Nasa kay naghigugmaay ka mong duha. Ug andam na ka mong duha. Kung sa pailang ngayon ninyo, mag-gira na. Mag-third world war na. Nawa na. Di yun mo katilaw sa binuhats Ginoo. Magmahay yun mo. Muna, kinanglan nga. Go na na yun. Sa pamidugaya, no? May amateur contest na nga. Sige, nagbalik-balik kong tawag. Alright, pero Atty. Khan. Alright, pero para ato sa atong mga kabrigada karon nga nasa baguhay pa lamang ilang relasyon karon. It also helps na kay papano hatagan po ninyo og igong time ang inyohang panag-ila sa usat-usa ba kanang inyohang engagement para
kahit papaano, eh, makilala ninyo ang isa't isa sa inyo bago kumusulod sa inga nga desisyon nga mag-commit na gyud mo sa isa't isa sa inyong panag-uban ni Atty. Khan. Pero ako, ikasupak ko na Brigada John, kayo, kuha mag-apoy garantiya, God. Kaya ng upan man, God, alam ba, taon-taon, mag-abot mong tuig, doka tuig. Ang upan man, God, magpakaroon ingnon, gyapon, di man magpakita sa ng tinuod ng kolor. Tago-tago, mag-gyapon. O na nga, wag i-garanti, bisan pagpagdugay mo. Kung wag siya magpaila sa iyong kagulingon, aya pa siya magpaila sa iyong pagka harakab pananglitan, sa iyong pagka lukuluko, pananglitan ka muna, minyo na mo, wag i-kay mahimo. So, wala i-garantiya. After all, sugal na. Mo ning kinabuhi ita. Larga! Oh, na! Diretso na yun ah! Oo ka man. Mabawa na na kayo. Nindot, mangunang something for you to kanang discover bitaw. Mm. Oh yan. May sorpresa pa ba? Muna nindot eh. Sa mambu lang bitaw ng relasyon, amubu lang. Alimbawa, bulan pa lang, minyo na. Kaya bang daghan pa ang ma-discover din mo sa iyong partner? May thrill ba? May suspense? Muna nindot. Kesa ka nang na-discoverhan na nimo ang bituka nimo ha, kabisado na niya. Oh, bistohan na mo, wala na eh. Wala na ni sawa na. Oh, pero sayo lang lagi na, pero kintahe doon may mga ginaingon nila nga ang pag-aasawa hindi tulad ng kaaning isusubo na pag napasok ka. Di ba? Bigla iluwa lang nimo dayon. Correct. So, kinahanglan gyud kinahanglan lang atun-an pudi mo imong ang tawo nga imong gustong mahimong partner. Ayos. So kana nga gyud igong engagement siguro. Daghan magpamaagi para makabiya ng kami niyo uno. Oh my god. Aha. Talaga lang. Kung gustohon gyud. Kung gustohon gyud daghan. Daghan pamaagi. Ang uban man diri, magani nagga pawalan bisa sa kasal. Naging uban na magadeglain. Bisag minyo pa sila. Oh, di ba? Kung gustohon gyud kung magsinabot gyud sa man, wala kakaangay nako. Hawa diya. Ngita kog lain. Oh. But I think Attorney N, Brigada Zun, Brigada Zessa, kanibang gikaingon nga, ila-ilaho ni mo isa ka tao. When you get into that point na you go into a relationship and then you're deciding na in that stage na magde-decide ka mag-asawa or hindi, it's more of kanibang sure ka ba sa sarili mo? Mm. Kilala mo ba yung sarili mo? Hanggang saan ka makakommit, unsa ka maka-go through hardships, ingon ana, you are sure of yourself and not just of the other person. Kasi there's no guaranteeing eh. The best and the only control that you can have is only with yourself o sa imong sarili lang yun. So kung di ka ready ni Ana, nagduha-duha ka, ayaw sulod. Correct. Pero kung ikaw sure sa imong sarili na you can go through hardships, no matter what, and you love this person, you are ready financially, emotionally, tapos ang imong pagtuo sa Ginoo, grabe, you can go into that. Maski pag 3 months lang mo, maski pa siguro 1 week lang mo. Pag ikaw, naana sa stage, ha, right. For example, not really with the age, you know, but with your sense of maturity, sense of responsibility, because you would know for yourself eh, when you are very sure in doing something. Yeah. Na-mention, Atty. Khan, na-mention ni Brigada dahil lang edad. Huh? Ang edad ba factor para i-consider sa tao nga, kailangan lang naging kong magminyo? Yeah. Like, hambawa si Jessa na may uyabron. Huh? Oh. Di pa ako ready, wala pa ako ano. Barometer nga, magminyo na ako kay 28 na ko, 30 na ko. Wala may hard and fast rule gud ana gud. Mm. Wala. Depende case to case basis gyud. Oo. Ang uban pod kanang musuga lang gyud. Musuga lang gyud bisag pag di pa gani andam. Ngon nila God provides. Mo ana naman sana. Paabot ra ng kwarta. Importante ka nagbinahala ita. Oo nga no. Pero naamang gud na sa tao sa understanding niya sa responsibility lagi sa commitment sa panginabuhi, di ba? Walay mga kanibang mga wishful thinking ang musulod siya marriage nga it's all bed of roses. Yeah. Kasi pwede namang 24 years old ka, you're matured enough na, 22 ka, matured ka na, kasabot ka na. Mm. Pero naapoy, mga 30 anyos na nag-asawa, huwag yapon kasabot sa panginabuhi, sa kalisod sa kinabuhi, di ba? Huwag yapon buot. So, exactly. Our time now. Oh. Like boys right. Will always be boys. Walang, our time walang, now. Walang, that, walang kukontra, Brigada Isokap, paghilom sa dia. Tinood yun ka, Atty. Dili ba siya ng kadugayon? Ako gani, 1 week rami sa akong husband. Pero 15 years na mi karon, going strong din. Bongga! Yay! Ikaw na, yan. Alright! Atty. Up! Nagdoon na ni Sirit din eh. Sim ang iya, 3 days lang daw iya ang pagkaila siya, kuya. Binyo na dayon. Tikalo na siya. Hindi ang record. Hindi, ginpalupig sa kuya. Tikalo na. Ay! Babay na! Walagi! Kini ka bahin! Hato niya yung sa power cell sa... Ayan, grabe alright, ha! Mga kabrigada!
ano ba? Pero tama man yun, mas madali kasi mag-decide kung I haven't really read the book, but it was recommended to me and I nagregret kung ano wana ko nabasa. Mm. It's I Kissed Dating Goodbye. It says there that you get into a kanibang it's better na long courtship, short engagement. Ingon ana siya. Okay. So you think of kanibang kung musulod ka sa dating, musulod ka sa pag-uyab, kung if you're ready to get married na. If not, ayaw na nagsulod ka, mag 7 years pa dira gapon magkahiwalay, so, diba? So date lang muna. No, I mean, wala it's lang. Not date. Dating is pakig-uyab na. Okay, pero ano bang point nga mo pasok og dating og courtship kung dili man ang imong target is dito sa pag-minyo, di ba? So kung uyab-uyab lang, ayaw na lang. Mm. May pag kanang no commitment kind of friendship na lang mo kung yun ana man lang wa kay kanibang direction sa friend. Ayan. All right, ma. Dibdib eh, no? Over. And then, basahan na asa na padulong sa okay, mga kabrigada, alang sa ubang pa mga reaksyon, may kalabutan sa atong hugot question. Ano yung atong mga kabrigada? Umbot lang kay kung di na taga na eh. Sayang kay kwan sa una, mga babae. Hindi sila para sa isa't isa, pero nakita man siya na tunay nga love ganya nga gusto lang pakasal mo to yung kwan ni magpag-isipan nila eh nga magtipon sila nga lang kwan nga parang nasa anak mabuhi nila tuloy ang 5 months kulang kayo dapat makilala sa ganya ang sa side sa lalaki na sa babae dapat makilala sa ganya ang parents ang mga igsuon kung saan mga ugali ba mga parinti kay mogo na yang ma-encounter per me adlaw-adlaw pag mag-asawa na sila, mo na makauban, makahalubilo. So dapat makabisado sa niya kung kaya ba niya dawaton ang sa side sa iyang pangasawon. O, kaya kung 5 months lang, di pa man ni mo na makilala, bisan gani mismo ng tao sa 1 year, di pa ni mo makilala unsa gyud ang tinuod nga ugali ana. Actually, wala man siya yung nga ang sagit ka doon. Kaya basta importante, makilala, good name mo. Kung paspas ka mangilala, di, mas dali. Kaya usay, di, sa 1 year gani, 2 years, di pa man mo makilala gani ang uban. Depende na sa imuhay kung paano ka makipag, kuan sa ila, makipag-mingil sila, makigalubilo, para makilala ni mo sila. Diharam man na. Kaya lisod ba yung mag-asawa na kaya ina pa siya ginatago ano kung sa ako okay lang man siguro kung halimbawa na sana ready na gid sila ang duha kung sila gyud pero kay saya magud po tong 7 years dili mo na magmatter kung gamay ra bang kabulan or nagtinuig na mo basta nagmamahalan gyud mo ano okay lang na siya ako preferred na ako sa ako ang edad bisag maka 1 year lang mo, pwede na. Labaw na, matungtong na imong edad sa babae, 25. Mag 25 na ka, sa pa man imong dugay yun. Nga, isa pa sa mag-uyab, para makalikay na lang po ka nga magsikag pakasala. May na lang, magpakasal na lang ka. Yan na. Mga hugot line sa atong hugot reaction sa atong mga kabrigada. Dagan sa atong mga kabrigada ang nag-ingon nga nasayangan sila sa 7 years, no? Oh. Nga gi-invest atong hugot line texter sa iyahang ex. Mm-hmm. Pero nahulog lamang sa wala ang iyahang investment sa iyang relasyon. Yan, alright. Og syempre mga kabrigada ha, dili lamang mga personahe sa Brigada News, TV o FM ang naghatag sa inyo og advices. Apil na usab ang atong mga kabrigada outside. So kung ikaw ati kuya, doon na ba kay mga hugot lines kung mga pangutan na mahitungod sa gugma? Nga buot ninyong hisgutan na mo din sa morning hataw. Text lamang sa 0919-355-3544 o kaipost sa imong hugot lines sa Facebook fanpage. That's Morning Hataw. Ayaw sab kalimte nga i-like ang among fanpage. Katawhan, dakong uyon sa herbal supplements. 80% sa tao sa kalibutan ang gagamitan og food supplements, samtang ang nahibiling 20% ang nagagamitan og mga synthetic drugs.
Sumala pa sige pagawas nga datos sa World Health Organization. Kinituod daghan nagtuo na kulang matud pa ang ilang makuhang nutrisyon kung sa inadlaw nga ginakaon lang ang saligana. Ang food supplement ang gadugang og saktong nutrisyon sa kalawasan aron nga mapabaskog ang resistensya aron malikayan ang nagkalain-laing balatian. Daghang mga butang ang dili malikayan nga maoy makaapekto sa panglawas sa tawo ug nahimong tumuran kini sa bisan unsa mang mga sakit. Ang processed foods, stress, pollution, unhealthy lifestyle ug sobra sa pagpanigarilyo ug inom ang mga butang nga mamahimong sinugdanan sa pag-angkon ug balatian sa kalawasan. Sa mga nagkalain-laing kalihukan sa katawhan, dakong tabang matud pa ang mga herbal food supplements aron nga makuha ang saktong nutrisyon ug mamahimong luwas ug dili daling mataptan sa bisan unsa mang balatian. Kining bahina hatod kaninyo sa Curamed Herbal Capsule. Curamed Herbal Capsule, laban mo to. Aha, waka, kasayaw pa na makiboy. Oy, mga kabrigada, daghang salamat sa iyong pag-uban sa amo on this Thursday morning. Dinhi lamang sa morning hata, I'm sure. Daghang mo nakuha nga ideas o syempre giyan o sab sa adlaw-adlaw nga panginabuhi aron maglambo pa kita. Isip lumulupyo din sa Dakbayan sa General Santos. Syempre, hello and good morning kay John Mark Gulang nga gikan sa Manila. May tugpa na gyud sa Jensen for good. Syempre, John Mark, and welcome back, John Mark Gulang, dala naman sa Polomolok, South Cotabato. Hello sab kay Rhea Dolera nga bagong panganak o kay Mamay Mai. Thank you so much, mga kabrigada. See you again tomorrow. Dinhi am sa morning hataw. Sinyang kabrigada, Jessa Laduna. Ayan, one day before, thank God it's Friday. Today's Thursday, di ba? So, prepare, prepare na. Dapat matulog sa'yo niyang gabi para ugmama ka TGIF mo. Anyway, we'd just like to thank Cab Max para sa mga furniture. Karoon nga week, no? Nga nice, nice, good ka, Aisha. If you want to buy this, just search on the internet, Cab Max. And then, once again, see you guys tomorrow sa Barangay Bula. Nanay Jovi, Tatay Julie, adlaw-adlaw na si Bano. Paka-onin siya kung yung dagan, anyway. And Kwatog and family, good morning to you. Mama, good morning. Jessa, who's gonna leave me very soon. I hate you na. Siyempre, Abby, Ali, Ari, Azzy, Abby, good morning. Diyas sa taga Barangay Mabuhay o Barangay Heights. Good morning. See you tomorrow. Dini na sa morning hataw. Alright, sa itong mga kabrigada at ang inyong special coverage sa Brigada News FM sa mga katikaran, aktibidad, ugma sa kapisan din sa Bula sa itong Senyor Santo Niño o live update gikan usab sa Brigada News TV. Hantun ugma po mga kabrigada din lamang sa Brigada News. Kini ang Brigada Morning Hata! Morning Hata would like to thank Hair and Body Spa Avenue by Charmaine Ilerio, located at San Pedro Street, corner Caparera Street, Barangay Lagao. And Cab Max Custom-Made Art Crafts, located at Cabreros Farmville, Barangay Sinawal Jensan. Cab Max Custom-Made Art Crafts, nothing could be better.